Nagkat-kat na si James sa nangka, guys. Na nagibunga among nangka, na hinog. Wow, simhutan pa niya. Ah, naman naman lang. Ay. Wow. Hinog. Yummy. Nasa gikuha ni James nga nangka. Hinog. Indot kay diri sa bukid ay daghang bunga oh. Di ta mabawg palit nangka. Para so ando pulos gina hinog. Hana jud og bunga sa ko ang mga nangka. Nangat si ibabaw. Di ajoy hinog. Hinog. Hinog kaayo na. Ning kaon. Allah. Agoy kahinog. Wow, kahumot. Kahumot. Nangka. Hinog, nangka. Yummy. Nangka, gibuak na ni Day Joy Joy oh. Yummy. Dako-dako oy. Ha, hinog na kayo. Wow! Maniho ang nangka, Mir. Wow, yummy. Ay ba? Hinukan biya ni. Sarap-sarap. Kani mo yung na. Sinikop at sinarap. Hinuga, dawen. Wani kutsara-kutsara kay sarap. Biyahe na diha. Di pa nagkaon na nilang nangka. Biyahe na diha, guys. Kayo? Oh, yummy, nangka. Oy.